Usa ka lalaki sa Sultan Kudarat ang gikaguptan, human nga gihungit ang nagbagang kahoy. Pahimangno lang mga kapuso, sensitibo ang mosunod nga balita ug dili angay pamarisan ilabi na sa mga bata ug kinahanglan ang giya sa mga ginikanan. Ano ang report ni Abby Caballero. Mao kini si Roselino Ingis. Nag-viral sa social media tungod sa iyang pinasahi nga content, ang pagkaon ug nagbaga nga kahoy. Personal kining nasaksihan sa GMA Regional TV1 Mindanao sa iyang balay sa Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat. Sa among pakighinabi kaniya, baguhay pa lang siya sa pag-vlog ug niadtong naghuna-una siya og content. Iya kunong gipahimuslan nga halos dili siya makabati og kainit sa iyang ginakaon. Kasi mabilis akong mga officer, madali lang maubos yung kape ko kasi hindi masyadong mainit sa pakiramdam ko. Ang mga higala ni Roselino na balaka sa ginahimo niini. Pwede nababahala ma'am kasi baka mapahamak siya sa kanyang mga vlog. Tapos kapitbahay kami baka masunog. Tapos ang apoy makain yung apoy. Tapos masira yung ngala-ngala. Matod sa mga eksperto, managlahi ang pain tolerance sa matag tawo. Gani sama ni Roselino, posibleng taas kini og tolerance sa kainit ug posible sab nga duna kini mga techniques aron dili daling mapaso. But of course baka meron ding hidden na strategy yung person na gumagawa niyon, kaya siguro parang hindi nasusunog talaga lahat. Pero hindi naman meron mga talagang mga tao na yung kanilang pain tolerance is different, okay? Luyo ni ini pahimangno sa eksperto, dili kini angayang buhaton tungod gawa sa posibilidad nga mapaso, posible sab kini makahatag og managlahing balatian. Gani buot sab sa banay ni Roselino nga undangon na niya kini. Baka mapunta sa kidney, baka masira yung katawan niya ba. Kaya pinigilan siya ng mama ko. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.